Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, laki pa mga overseas Filipino workers. Ako inyong igsuon og higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Summer na pero tungod kay COVID-19 is still in the air, kinahanglan gyapon natong dublihon atong pagamping. Kasamtang mang nakansela ang atong mga bakasyon, travel plans with our barkada or family karong hapon uban ni sa ninyo, ha? Sa atong Operation Tab, atong giadtuan ang Besigan Elementary School sa Cagayan de Oro City aron niambit ang mga programa sa mga kabatan-unan sa balilihan sa probinsya sa Bohol. Atong makauban pod isang Sangguniang Kabataan Federation President Archie Magsigay Casanova. Para sa mga bagong update sa mga natabangan sa Malasakit Center, makauban po nato si Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Yusek Janji Gonzalez. Sa atong mga TikTok fans diha, atangi ang mga bagong entry for this week na siguradong inyong magustuhan. Ug sa mga mommies out there na bored na gyud karong pandemic, ato unong tan-awon be kung unsa ang ilang gikabisihan kada alas 5 sa hapon diha sa Surigao City. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks, DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao. Og makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0947-486-0291 para sa Smart, 0917-848-6469 para sa Globe. Good news sa tanan. Mga estudyante na nanginahanglan og load sa ilang mga online classes, sa mga pamilya na gusto ma-text o matawagan ang ilang loved ones. Manghatag ta og 100 pesos worth na load kini para sa pinakaunang 10 lucky winners. 10 lucky winners para sa Globe subscribers o 10 lucky winners para sa Smart subscribers. Like, share, and message na dayon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, aron masolusyonan ang ubos o kalidad na produksyon sa saging sa Negros Oriental, ang Department of Agriculture Central Visayas mipahigayon og 2 ka adlaw na package of technology training sa banana planting ngadto sa Tanhay, Negros Oriental. Matud kang DA7 High Value Crops Development Program Action Officer Mary Ronville Aba, ang maong training gihimo isip suporta sa mga banana farmers aron matun-an nila ang saktong teknolohiya sa kalidad na produkto. Usa sa rason sa ubos na produksyon sa saging mao ang dili pagtangtang sa mga peste nga anaa sa mga punuan. Ang pagtangtang nini makatabang alang sa himsog na prutas. Dugang niya ba ang mga mag-uma gipakita sa aktual na bagging, desuckering ug soil sampling aron mas makuha ang saktong impormasyon sa pagdumala ug pamaagi sa banana production. Ang maong umahan nagaproduce og organic na saging na bulungan variety ug ang mga ani gibaligya sa Japan ug Korea. Sa Region 10, aron padayon makahatag og diretsong responde sa mga katawhan sa Northern Mindanao, ang DSWD Field Office 10 miandam og dugang na 1,000 family food packs sa probinsya sa Camiguin. Ang family food packs maong pinakaimportante nga pangandam sa Philippine government pinaagi sa Department of Social Welfare and Development Field Office 10. Atul na kini kinahanglang iapod-apod. Ang kooperasyon sa Philippine National Police ug sa kagamhanan dako ang kontribusyon aron ma-deliver ang social and welfare development programs ngadto sa lugar na apektado sa kalamidad ug Banggi. Sa Region 13, ang Direct Access Road Project mohatag sa mas umubo ug diretsong agyanan ngadto sa ipasudong Bukidnon gikan sa Lawan-Lawan, Buena Vista gikan sa Las Nieves, Agusan del Norte na dili na kinahanglan pang moagi sa main highway sa Butuan, Cagayan de Oro, Iligan Road.
Gikan sa 6 ka oras nga biyahe, mahimo na lamang kini og 3 ngadto sa 4 oras. Base sa kinaulihang accomplishment report sa Department of Public Works and Highways, Caraga, ang road project ay nasa 89.76% sa 29.900 na atunay gitason na 150 linear meters. Sementado na ang 17.113 kilometers, samtang kamulo ang konstruksyon sa usa ka tulay ug ang pagsemento sa 8.22 kilometers. Ug gilauman na makumpleto karong Mayo 15 ning tuiga ang road concreting sa nabiling 5.40 kilometers ug konstruksyon sa 3,468 square meters slope protection lakip na sa 2021 budget. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Daghang salamat, Jay, sa pagpadayon sa atong pagsuporta sa atong mga magtutudlo. Wala lang damha na pahuman na di ayang klase. Ang uban gani natapos na ang unang tuig sa ilang distance learning program na gipatuman sa kagamhanan tungod sa COVID-19. Wala pagyapon ta kabalo kung hantod kanus matapos ning pandemya. Ug tungod ani padayon usab kita sa atong pagsuporta sa atong mga magtutudlo. Sa atong Operation Tabang ug karon sa pagtimbang sa Hillside Elite Eagles Club nga nagdonar og bond papers aron mahatagan og suporta ang mga nanginahanglan tunghaan atong bisita ang Besigan Elementary School. Let us watch this. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Ang Bisaya Gyud Team padayon sa pagpaninguha aron makatabang sa daghan pang mga tunghaan na nakasinati og kalisod sa bagong sistema sa edukasyon dala sa gatubang na hagit sa pandemya. Ug aron mas dali ang atong pagtunol kanila og tabang, ang Hillside Elite Eagles Club wala nagduwa-duwa sa pakigtambayayong sa atong grupo pinagi sa pagdonar og 100 reams nga bond paper nga gipahigayon og usa ka simpleng turnover ceremony niadtong Abril 4 sa panguna ni Hillside Elite Eagles Club President Ben K. Tijano. Giambit kanato ni Kuya Ben ang misyon sa ilang grupo. Ang Philippine Eagles na ginatugod yun sa paklaro ka sa ila sa atong buwan nga Deptanan Order of Eagles, Philippine Eagles, service so strong ba gano'n. So ato service yun. So una, sa among willing sa among fraternity, niya nakita man sa grupo nga mas gwapo ang grupo kung ang serbisyo equal yun sa community, not only for the brotherhood lang. So amo, kung bisa ko nag-relap ka, pamutang unahon. Ug ang iyang pagpili kanato isip adopted organization sa ilang club. Yeah, when it comes to Bisaya Gyud, kay kabalo na ko nga Bisaya Gyud ang kuan, yung tumong sa Bisaya Gyud ay anay mo siya ang grupo. Itabang mo nila sa katong particular ang ila parang gipangayo sa amo is material for the Jews, particularly sa A4 and paper. So wala gid mi magmapuli paghatag ang Hillside Elite Eagles Club kay sabi na kay nabasa na ko sa ilang letter, sa inyong letter rather, na ang inyong gipangayo nga mga bond paper from ina sa group padulong gyapon sa mga eskwelahan nga naa sa mga remote areas, particularly kining Bisigan, kining Bisaya Gyud. Amo lang buhaton siguro ni uban kanang marami among i-adapted organization para mo ay makatabang pagpadala gyud sa among mga tabang bumin sa lagyo. Busa sa dugang natabang nga gihatag nila kanato, dayon natong giadtuan niaging Martes, Abril 20, ang Bisigan Elementary School, ang kinaulahiyang barangay sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Ang maong eskwelahan, dugay nang gihulat ang atong saad kanila, apan tungod sa mga nagkalain-laing rason, sama sa insurhensiya o kalisod sa agianan aron maabot ang ilang dapit, adunay pagkalangay ang atong pagbisita kanila. Sa atong pagduaw, initang gidawat sa mga magtutudlo ug ato silang nakahinabi. Dito, atong nakaistorya ang school head na si Sir Ronald Omriso ug yang isaysay ang mga hagit na dala sa new learning system alang sa mga kaigsuunan nato na tribong higawnon. We meet a lot of challenges, no, a lot of problems, considering that 100% of our learners are belongs to indigenous people. Okay. No, they are Higaonon tribe. So and not 100%, maybe 60% of our parents are uneducated. They cannot read and they cannot write. So one main problem that may arise, how to
teach their child, no? Especially in reading and writing. So when the module came to their house, so what we advised, the school advised them that they will look for any adult that can help them nga makatabang sa among mga kabataan. Kay kung ang parent maoy mo tabang, nay some of the parents nga dili makabasa, dili makasulat, so diha ang problem mo arise. Apan, walay hagit sa kasamtangan ang mupildi sa atong minahal na magtutudlo aron mahatagan og maayong edukasyon ang atong magtutuong higawnon. The school trying to address that gap. So what we made, we simplify the module. So some for lower grades, some of the module translated into Higaonon language or Bisaya language for them nga makasabot gyud pag-ayo para ma-reach na mo ang goal sa DepEd na no child shall left behind, no? Kay loy man sab kayo sila. So mo nag-English man ang module kay the module came from central office and regional office. So pag reach diri sa kabukiran, English, especially in English, so nagay problem. Dili problem sa bata but problem for the parents on how to teach, kung saan siya pag-guide. So gisimplify, gihatagan og instruction nga binisaya. Luckily we have one teacher nga Higaonon, so siya ang naghimo sa gisimplify nga module kung unsaon pag-state ang Higaonon nga language. So inana na mo gi-address ang gap. Kami nga mga teachers din 101% open for their pod. Kung unsa ilahang magpa-instruct ba sila kung unsaon. Kaya nga mga instruction before ihatag ang module, kung naamoy problem, feel free to approach us, and then ginahatag na mo ang mga cell numbers para lang yun ma-reach me or muani sila sa school considering mo follow sa IETF nga protocol. But before ang module gihatag sa ilaha, nag-conduct me og grade level parents orientation. Si Sir Ronald ato na mensahe sa mga kabatan-unan. For this school year, which is pandemic mong gud, no? My message to our learners, no, laban lang, no? Mora man gid ang pinaka-hashtag namo diri sa Bisigan. Laban lang kay we make sure that although it's pandemic, but education must continue, no? So walang iwanan sa Bisigan. Gipaabot usab niya ang iyang pasalamat. Sa kinatibok ang puwersa sa Bisigan Elementary School teaching and non-teaching force. First of all, daghan kaayong salamat Bisaya Youth and Hillside Elite Eagles Club for extending your help, no, sa pagpinaagi sa paghatag og bond papers, now which is very essential nowadays, no? Grabe kagamit, although kana siya dili pa man gyud enough, no, kay kabalo man gyud ta nga ang budget sa mga eskwelahan, especially kani nga eskwelahan gamay ra man gyud kayo, need pa gyud mi og more stakeholders nga motabang pa sa amo, no? But sa unsa nga pamaagi, maginagmay man og madako ang Bisigan Elementary School, mapasalamaton kaayo sa tanan nga nagtabang. Daghang salamat. Kami sa Bisaya Gyud, among gipaabot ang among hingpit na pasalamat sa Hillside Elite Eagles Club sa inyong pagsalig sa among programa ug sa Bisigan Elementary School. Una pa lamang kini among gihatod na pag-abag alang kaninyong mga magtutudlo ug sa inyong mga pinalanggang estudyante. Sa umaabot na bulan, kami sa Bisaya Gyud, among saad ang among pagbisita og balik sa dugang pang ikadalit kaninyo. Salamat Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat kang Mr. Ronald Omriso, ang school in charge sa Besigan Elementary School, lakip sa mga teachers na padayon ang pagserbisyo sa mga estudyante taliwala sa pagtulay sa pandemya. Og sa Hillside Elite Eagles Club, sublion ko ang among pasalamat kaninyo sa inyong tabang na
mapahimusla nin taon gyud sa daghan pang mga estudyante. Alang kaninyo, among mga minahal na students, teachers, ug parents, padayon pagyapon ta sa atong pakigbatok sa pandemya. Pero kinsa pa ba'y magkinabangay? Kita-kita lang yun, mga Bisaya yun. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Sa atong pagbalik, bag-ong natabangan sa Malasakit Center ang hatod kanato ni Undersecretary John G. Gonzales sa OPA. Kung ato pod makauban sa Sangguniang Kabataan, Balilihan, Bohol Federation President Archie Magsigay Casanova. Tutok lang mga higala. We will be right back. Kahibalo ba mo na sa pagsaulog sa Earth Day 2021, gibuhian si Tagyaman Fernando aron siya makabalik sa kalasangan? Gipanganlan og Tagyaman Fernando ang maong agila na luwas human aksidenteng napiit sa mga bukid sa San Fernando, Bukidnon, diin ang lokal nga kagamhanan sa Bukidnon ug Department of Environment and Natural Resources Region 10 gi-turn over si Tagyaman Fernando ngadto sa Philippine Eagle Foundation niadtong miaging tuig October 4, 2020. Tungod sa nasinating stress, kapin sa upat ka adlaw kining wala mikaon, busa doble ang pagbantay niini ni Dominic Tadena sa Philippine Eagle Foundation aron mabawi ang kusog sa Haring Ibon. Human sa pipila ka mga bulan nga rehabilitasyon, nagmalampuson si Tagyaman Fernando na nakabalik sa iyang puluyanan sa kalasangan niadtong April 22 atol sa pagsaulog sa Earth Day. Sa pagkakaron, upat ka mga voluntaryo sa Malimono Bantay Gubat, lakip ang Philippine Eagle Foundation biologist ang gasubay sa mga lihok ug aktibidad ni Tagyaman Fernando nga ulay nakitaan sa kakahuyan sa Mount Malimomo. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communications Secretary Martin Andanat. Congratulations di ay sa mga swerteng winners nato sa load promo last week. 20 kabok. Si Francis Aloha, Rosalie Repunte, Sherilyn Salvante, Mariano Rosas, Saturnina Kife, Angel Kahilig, Edna Buaya, Jovi Tanyo, Maris Reyes, Gerjun Pumawas, Richie Gregorio, Jonel Postetad, Roselyn Remulta, Jinky Escopete, Joelyn Halipa, Merlita Conching, Darelyn Suliano, Zairel Kanha, Vincent Cabarrios, ug si June Delo. Congratulations ha! Maayong hapon ninyo diha. Magpasalamato ng Laing Malasakit Center beneficiary nato karong adlaw, kay bisan og pandemya padayon ang tabang niini. Alang sa dugang detalye ania si Undersecretary sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Undersecretary Janji Gonzales. Mayong hapon kanimo, Yusek Janji. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Daghang salamat Sec Martin ug Happy Labor Day. Gibuksan ni adtong Martes, Abril 20 City ang Laing Malasakit Center sa nasod ug anaa kini mahimutang sa Cebu Provincial Hospital sa Karkar City, Habagatang, Subo. Mauna kini ang ika-103rd Malasakit Center tibuok nasod. Samtang mao kini ang ika-unom nga Malasakit Center sa Subo. Ug matod ni Senator Bongo, mao kini ang pinakadaghang malasakit center nga naa sa Cebu sa nasod. Lakip sa unom ang first malasakit center sa nasod nga anaa sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu City, Cebu South Medical Center sa Talisay City, Eversley Child Sanitarium and General Hospital sa Mandaue City, Lapu-Lapu City District Hospital sa Lapu-Lapu City ug ang St. Anthony Mother and Child Hospital sa Basak, Cebu City. Gitambungan sa atong madasigon nga Senator Christopher Lawrence Goya Bongo ang maong launching. Uban niini si Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, Cebu Governor Gwendolyn Garcia, Deputy Speaker Pablo John P.J. Garcia, Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug ang mga mayor sa Cebu South ug mga opisyal sa hospital ug uban pa. Gitunol ang labing unang financial assistance check gikan sa Office of the President nga 5 million gidawat kini ni Governor Gwen Garcia. Laing one-time 10 million usab ang i-download
sa maong provincial hospital gikan sa Medical Assistance to Indigent Patients MAIP program. Sa pagkakaroon, naana sa 23 ang malasakit center sa Visayas, 24 sa Mindanao ug 56 sa Luzon. 56 Luzon, 23 Visayas, 24 Mindanao. Another malasakit center beneficiary atong mapaminaw karong hapon gikan sa Bacolod. Ania ang atuang OPAB staff sa iyang interview kang Elna Saladan. Yung asawa ko, sir, nag-dialysis mga almost 3 years. Okay. Oo, Sa anong sir, hospital? dialysis. Sa anong hospital po ito, ma'am? Sa Corazon Locsin. Yung, Oo. yung husband mo, anong pangalan ng husband mo? Benedicto Robles Saladan, sir. Ilang taon na siya, ma'am? Mga 57. Pero hindi na sa ngayon, sir, na-expire na sa nung last year. Kailan siya na-expire, ma'am? Anong month last year? Ng April 2. Pero nung ma'am, nung nagda-dialysis pa siya dun sa Corazon na hospital, malasakit na ba yung parang nag-charge ng bill niya? Oo, sir. Talaga. Malaking tulong talaga yung malasakit sa akin, sir. Nagpapasalamat ako talaga, sir, kay President Rodrigo Duterte sa malaking tulong niya talaga sa amin. Kaya yun, totoo, sir. Sige, ma'am. Go lang po, ma'am. Papasalamat talaga ako, sir, kay President. Tapos kahit din kay Bong. Talaga, sir, malaking pasasalamat ko sa kanila. Tulong sa akin. Tapos nagpa-pray lang palagi din ako sa kay President, sa kay Bongo na patuloy pa rin yung mga tulong nila. Sana nangangailangan talaga, sir. Malaking tulong sa mga taong bayan. Kaya maraming salamat sa inyo, President Duterte. Kay Bongo talaga. Maraming salamat sa mga sa program nyo na napakalaking tulong talaga sa mga mahihirap at nangangailangang tulong sa inyo. Mao kadto si Elna Saladan. Hangtod sa sunod nga higayon, gikan sa Kabisayan, kini si Yusek Janji Gonzales. Maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update, Undersecretary Janji Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas ug sa atong mga kababayan na galisod sa ilang hospital billings. Pangita lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ang sangguniang kabataan sa munisipalidad sa Balilihan sa probinsya sa Bohol sa pakigtinabangay sa Philippine National Police nagpahigayon og pipila ka mga outreach program sa 31 ka mga barangay sa munisipalidad. Aron mahatagan ta og dugang pang mga detalye kabahin sa uban pa nilang mga programa o proyekto alang sa mga kabatanunan sa Balilihan, atong makauban si Sangguniang Kabataan Federation President Archie Magsigay Casanova. Maayong hapon kanimo, Archie. Welcome to our program. Yes, mayong hapon ang atong tanan. Archie, sa bag-uhay pa lamang natapos ninyo na outreach program na inyong himo sa 31 barangay sa inyong munisipalidad, kumusta man ang estado sa mga kabatanunan? So far, ngayon sir, okay lang sila. At least, safety sila. And then, nalipay sila sa among gihimo nga outreach program. Bisan o natakaroon sa tong pandemya. Kay, napami remaining 5 barangays nga wala pa mahuman tungod kay aning night pandemya or COVID nato nga mga barangay na mga cases. So na-postpone ang among last 5 barangays sa among outreach program. Makahimuot ang inyong pakulo sa mga pagsaulog sa Linggo ng Kabataan, diin ang inyong premyo kay mga grocery packs ug bugas sa mga nakadaog. Archie, please tell us more about this. Kung kumusta man ang nahimong reception sa mga batanon nato? Yes sir,
sa among pagsaulog sa among linggo ng kabataan, so far nalipay mig dako kay sa suporta sa among halangdong mayor, sa mga sangguniang bayan members nga maghimo kami og ML tournament o nag-premium mi og mga grocery packs or 1 sack of rice sa mga winners kay dugang pahalipay sa ilang mga ginikanan kay aron dili po sila ingon nga puro lang sila mga online games kung wala po sila makita nga mga premyo o makapahimos ang ilang mga pamilya sa ilang mga premyo nga nahatag gikan kanamo. Malahi ta padayon na ang pag-abot sa mga bakuna giunsa pod ninyo pag-esplika sa mga kabatan-unan ug mga katawhan sa balilihan ang importansya sa bakuna kontra COVID-19. Among gihimo sir sa atong bakuna karon sa atong pandemya or COVID-19, nag-start mi sa among mga frontliners, naghimo mig mga bakuna o vaccine nila. Then second na po nila nga vaccine is unsa pa yang schedule ato. So nag-una gid mi sa mga frontliners after before sa mga senior citizen or mga kanang mga batan-on nga like dili mga frontliners sa teenager like nga na. So among giuna ang mga frontliners kay sila may more duol or dako silang tabang kinahanglan gud nilang buhaton para lang mailikay kita sa kani nga sakit nga COVID-19. By the way, congratulations kay ang munisipalidad sa Balilihan nakasulod sa province of Bohol top 10 municipalities with best ecological solid waste management. Unsay nahimong kontribusyon sa inyong sanggunian sa pagmintenar sa kahinlo sa inyong lugar? Yes sir, I'm happy about that. Kanang among nakatungtong mi sa best ecological solid waste management nga malipayon mig dako kay sa among suporta og tudo pagtinabangay sa mga isikatawo, mga katawhan diri sa among lungsod sa Balilihan sama sa among SK Federation Balilihan nga maghatag og dugang suporta pod sa among paghimo nga segregate sa mga solid waste or mga papel or mga cellophane nga gikan sa mga basurahan like ingana segregation. Then gipabilin po na mong hapsay o kalinaw o makita na to ang malinaw sa atong mga mata ang mga kapatagan diri sa among lungsod sa Balilihan o among view or mga green grass of home sa among lungsod sa Balilihan among gipabilin nga hapsay limpyo para makita pod sa ubang tawo nga dili wala gyud mo pabiyay ang among lungsod sa Balilihan. Archie, unsay mensahe nimo sa mga kabatan-unan sa Balilihan karong pandemya? Ang ako lang ika-mensahe nila sir sa atong mga kabatan-unan diri sa atong lungsod sa Balilihan, magpabilin kitang magbinantayon or magsulo og face mask, follow sa atong protocols, then dili ta magpabadlong kay kaning atong gihimo dili lang pud para nato kundi ang kaayuhan natong tanan. Niya manginaot ko nga sa among mga gihimo nga mga ordinansa or mga programs, activities, ikalipay ninyong tanan kay kini kung wala mi diri sa among posisyon, kung wala pud mo diha nga nagsuporta ka namo, dili kini mahimo kalamong tanan nga angay ipadangat ninyo mga katawhan, mga kabatan-unan. Unya may ilikay pud kita sa atong COVID-19 nga or pandemya karon nga nasa gubang ta aning mga kasuha. So magpabilin tang malinawon og stay safe and God bless ninyong tanan. Then follow lang ta sa mga protocols. Daghang salamat Sangguniang Kabataan Balilihan Bohol Federation President Archie Magsigay Casanova. Yes po. Thank you. You're welcome. Sa atong pagbalik, walay makapugong sa atong Kembotitas ang mga mamis sa Surigao City na go! Gihapon sa ilang hilig sa pagsayaw karong new normal. Don't go away. We will be right back. Konnichiwa everyone. So today I will make banana turon for snack and paturon-turon na siya pero mako kay siya meaning sa akin. Kaya actually banana turon is the first ever cooking video that I uploaded in my TikTok last year. Nga zero expectation nga for comments, likes or unsa pa na diha. Pero wala ko nag-expect sa mga panghitabo nga here I am talking in front of your screen. Charming.
Diba? So ganahan ko ang slice-slice taong saging kay gusto ko inibutang no sa lumpia wrapper, mo fully space gyud ang lumpia wrapper para walang pagkukulang ba. So san ka nagkulang zay so basin sa turon lang. Diba? So klase-klase ang mga gipanggamang turon sa una last year. Kamote ni kasaba, saging, nana, diba? So kay katong mga punaw namo po tay pagsugod og lockdown so walay laing magawa. So mo nagagamagama og turon unsa hantod nga gasige na lamig ka og turon kay walay makaong snacks kay pandemic lagi, diba? So inana. Diba? So akong gigamit karon is banana pastilan kay like I always said nga banana pastilan daghan sa amoa pero okay lang po siya gamiton kay you didn't need to add sugar na so just the banana alone and then the lumpia wrapper and imo nang prituhon dayon so importante init, diba? So para gyud piti-piti gyud na imong lumpia wrapper ba so para paak dayon so bahalag kubre basta hilas ta dring dapita and that's it. This is Miss Cynthia. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar. Mayang hapon diha sa mga igsuon natong mga taxi drivers, jeepney drivers ug sa frontliners sa mga naminaw karon sa Bisaya Gyud program. Kabantay mo kung dili ta maglihok-lihok. Daghan kaayo ta og pambation sa tuhod ug likod sa liog. Labaw na karon na naapay mga lugar na istrikto gihapon na gipatuman ng community quarantine pero ang mga mamis nato sa Surigao City Zumba ala new normal ang style. Kada alas 5 sa hapon routine sa atong mga kibutitas ang pagtapok aron ng Zumba. Pero take note ha, with social distancing. Ug adunay pagsunod sa health protocol sa Boulevard sa Surigao City. Tungod sa ilang bibo na pamaagi sa pagpadistress ato silang gibisita aron makita ang ilang panggiitan na Zumba dance moves. O, di ba? Simple lang na pamaagi pero lingaw na. Pang fitness pa. Pwede pag yun. Nato ni mabuhat bisan sulod lang sa atong mga balay. Diba? Busa, pag video lang o itag dayon ang Bisaya Gyud Facebook page. Basin imo ng storyang among ipakita diri sa Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga anda mutapang sa atong mga kaigsuonan Bisaya. Daghang salamat po sa atong mga nakauban. Ka Mr. Ronald Omriso o sa mga magtutudlo sa Besigan Elementary School sa Cagayan de Oro City. Kang Balilihan Bohol, Sangguniang Kabataan Federation President Archie Magsigay Casanova. Kang Office of the Presidential Assistant for the Visayas Undersecretary John G. Gonzales ug sa mga Kembutitas sa Surigao City. Magkita na sadta sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan pod sa DZXL 558 Armel Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS Armen Surigao. Ug matan-aw sa social media platforms sa Armen Facebook page o Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0947-486-0291, 0917-848-6469. Like, share, and message na dayon. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar. Amping pirmi, mag-ampo, o magkita-kita tag sa mga bayo. Diri lang sa Bisaya Gyud.